Tao ba? Tatay ang kita oh. Tay, ikaw daw na tay. Kaya ako daw na tay. Okay. Oh. Kalabang. Ah, ulit labang. Baya ka be. Sana. Ay balabag ta mo na. Balabag pang bulo. Konti. Lang. Sana. Bungo ka. Bungo. Oh. Patay itong motor mo ito nata. Kaya ko ito. Alay. Dala mo ito sa bulihan. Kuat on. Kuat sa pakan mo.